buhay magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Pakpagmong lukso ang tiil sa pagdaing. Awitan na siya, sayawan na siya, kay siya ang Diyos na ngayong kadaybon.
ang mo, ilukso ang tiil sa pagdaig. Awitan ta siya, sayawan ta siya, kasi ang Diyos niya ang magkadagon. Sayaw, lukso, hugyan sa pagdaig. Awit, singit, hugyan sa pagdaig. Sayaw, lukso, hugyan sa pagdaig. Awit, singit, hugyan sa pagdaig. Ala, sayaw. Di ay. Pagpakamot, ilukso ang tiil sa pagdaig. Ayong gabi ug welcome sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kumusta mga kaigsuonan? Happy weekend sa tanan. Ugma Sabado na, karon Biyernes pa. Mga igsuon, mayong gabi sa tanan. Nahanglan mga kaigsuonan ang atong ginabuhi. Way laing alagarag halaran kundi dili siya kamoy nagbuhat niini. Hugyo sa pagdaig. Sayaw, lukso, hugyo sa pagdaig. Ingon ang Biblia mga kaigsuonan, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Kaya sa panahon nga batanon ka pa sa mas imuhang kinabuhi karon makasayog makalukso makadaig pagkakaniya. Mayong nga pakiguban atong tagaan og pagtumbaya. Mayong pakiguban ni Brother Tano Yoson Saldi. Mayong gabi dong, mayong gabi sa imong makauban diha. Ang Dios magpanalangin. Mayong nga pakiguban ipangumusta ko sa igsoon Pastor Sapre diha. Orag busy man kaayo tawhana. Kumusta ang atong mga kaigsuonan diha sa imuhang dapit ilabi na sa imuhang mga kaubanan diha sa trabaho. Ang Dios magapanalangin kanimo diha dong sal. Mayo nga pagpakiguban, happy watching ni Rolin Dungog Disikan. A blessed, victorious evening, Pastor. Amen. Amen. Akong gidasi ang matagosan sa pag-share nining ato ang programa nga ato na sa atong mga pamilya gigala mga kaila. Aron sila makadungog masayon nga kita nag-uban na usab daghisgot sa pulong sa Ginoo. Mayong nga pakiguban ni Pastor Joey Abindan. Mayong gabi ini mo diya Pastor, ang Dios magpanalangin. Mayong pakiguban ni Brother Roberto Luardo. Mayong gabi ninyong tanan diha Pastor. Madayon mo og adto sa Naga inig Sunday Pastor. Dayon na gyud ni Brad Roberto. Dayon mi, sayo ra gyud mi. Magmotor mi. Niya kuyog mi. Kuyog dai, kuyog ka. Salamat kayo sa imuhang pangutana. Murag ka kuyogon mag bro. Kuyog ya ta ha. Para makabisita po ka sa ato ang mga kaigsuonan dito sa Naga. Taghagimi. Mayong nga pakiguban ug good evening sa ato mga kaigsuonan karon ilabi na ni Arlene Loiso. Good evening Pastor, naminaw ko nimo while gahugas og plato from Arlene Loiso Lapreco of Kasumandig. But gatrabaho ko Cebu. Uy, asa man ka diha Cebu? Bisita niya diri simbahan. Atong igsuon diha sa Kasumandig. Nga nagsunod usab diri sa ato ang programa ngang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong buntag mayo pakiguban nimo diha Sister Arlene. Ang Dios magpanalangin kanimo. Salamat kayo sa imuhang kinabuhi. Ani kumusta man imong trabaho? O ako mangumusta po sa imong pagkakristohanon samtang nagpuyo ka sa kalibutan. Inumdumi ang magpadayon, maura gyoy maluwas. Wala nga sakto ng imong gihimo, bisag ng hugas, bisag ng limpyo, pero ang imong kasing-kasing naas Ginoo. Karon mga panahon na mga karong taknaa mga kaigsuonan, ang uban naghungit-hungit, ang uban naghugas-hugas, naglungad-lungag, naginit-init.
Ang uban siguro naglingkod-lingkod, nagpungko-pungko. Importante na minaw sa pulong ni Lord. Ako kay nagbuhat mga kaigsunan kahimuan sa imong pagpuyos kalibutan. Kaysa maglingkod-lingkod, maglagigda-igda o niya email mo gitanaw, muhatod na sa pagkawalay relasyon sa Ginoo o sa imong isagata. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Maricel Rosauro. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo makadungog na pod mi og maanindot nga pulong sa kinabuhi. I-share ning ato karong hisgutan mga kaigsunan. Kining ato ang live streaming ni nga orasaha. Tungod kay nindot kaayo atong hisgutan kining pag-abot bitaw ni Hesus. Kanang pag-abot ni Hesus diha sa Lucas 21:25 hangtod sa 28. Dunay duha ka klasik nga kahimtang sa tao nga gipakita diha. Dunay mga nakuyapan, doon na ko'y makuyapi. Ang mga nakuyapan, mga kaigsunan, medyo kung imong lantaw na ana sila sa kalisang, na ana sila sa kahadlok, tumang sa kakuyaw, tumang sa kalisang kahadlok. Pero katong giingnan ni Hesus, apan kamo, tindog, barog, mga taong kalmado, kay swito o kabalo, unsay mahitabo sa pag-abot sa anak sa tao. Unsa kahay makita nimo sa imo unyang kaugalingon pag-abot sa anak sa tao. Kini angay nimong pangandaman kay ako sa ning gipangandaman sa panahon nga moabot si Hesus unsa kahay atong hitsura no? Masiguro rang lato mga kaigsunan sa atong unsa hitsura nato sa pag-abot sa Ginoo kung nakapangandam ta. Mo ni ato rong hisgutan mga kaigsunan unsaon aron makasiguro ta nga makabarog gyapon ta sa tubangan sa panahon nga moabot na si Ginoong Hesus. Mga kaigsunan, nindot kayo ning ato ang hisgutan karon mo nang ako mapagdasig. Ayaw gayod kaluya, ayaw dayon kaulahi. Dapat ikaw maguna pag-share nini mga programa ngadto sa imong kaila, labi na sa imong pamilya. Unsa gikan, Pastor? Mga alas. Unsang oras gikan? Mga alas 7 mimugikan diri Brad Roberto. Alas 7 o alas 6, pero amora nang sabutan og sa tila kog balik ha. Og kay mag-abot pa mi Pastor Joey kay magkuan mi, magbayanihan mi. Bayanihay. Sige. Request pinitik ato dayong tagaan mga kaigsunan og pagtagad kining awit pinitik mga kaigsunan. Sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, ari ang imuhang request pinitik. Murag nagkomersyal pa maning uban mga kaigsunan. Asang hulat-hulaton mga kaigsunan kining komersyal. Aring pinitik mga kaigsunan ko sa Ginoo. Okay. Katong mga nag-request mga kaigsunan hala. Kuha na mo, padangat na mo diri sa ato ang programa. Request makalangit mga kaigsuonan pinitik. Awit ni makalangit nga gi-request atong igsuon Luisa Berto Daso. Sa tenang panahon mo Diyos, alaga ka o tatos ka sa tenang mga adlaw. Mayaon ko ngalan mo, kalipay ko ibago mo. Pinitig minduhan ko, ihalad ko anim mo. Mayong pakiguban ni Sister Luisa Berto Daso. Mayong gabi Pastor, pwede mo request kog awit pinitik. Ato na yung itagaag o pagtagas. Mayong gabi ni Brother Pastor Aranio Alejandro Jr. Mayong gabi Pastor. Tuyog ta niya sa Domingo Pastor ha. Si Erel Igonia, good evening Pastor. Makadasig ang minsay sa pulong sa Dios. Amen, amen. Unang i-share lang yun. Nati kadasig, bisa ko ay kadasig. Igsuon ko sa Ginoo, ako nagtuo nga humani mo paminaw ni mga pulong sa Ginoo. Dasigon kas palagi sa karito.
Atong hinumduman mga kaigsunan nga paglaom gayod ang atong Ginoo. Jesus, paglaom ka sa atong mga pangandoy, sa ato ang mga tinguha, samtang nagpuyutas kalibutan. Mayong gabi ni Jing Mondihar. Mayong gabi, Pastor. God bless. Salamat. I receive in Jesus' name. Si Brother Fidel Lopez Bruca. Good evening, Pastor. Mayong gabi, isa ninyo diha. Si Jilly Kulanag. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi, isa. Aranio, Pastor Aranio Alejandro Jr. Okay, Pastor. Koyog ta. Katong mga mo request mga kaigsunan, hala ipaabot ang inyong awit makalangit diri sa ato programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pakiguban ni Pastor Junio nga nanuka diha sa Bendoy Giholngan. Dili na Giholngan. Bendoy Negros Oriental. Mayong gabi ini mo, Pastor. Ang Dios magpanalangin. Kumusta ang ministry sa Ginoo? I declare blessing. Sa kinabuhi ni Roberto Luardo, okay, Pastor, chat lang ko nimo, Pastor, ug unsang oras gikan. Request ko, Pastor, ayaw pagduha-duha. Okay, salamat kayo. Ato ning tagaan o pagtagaan. Matod, okay, mayong gabi ini Rose Datuon nga nanuka diha sa Malaysia. Mayong gabi ini mo diha sa isang Dios magpanalangin. Ato tagaan mga kaigsunan ng awit ayaw pagduha-duha sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sa imong kinabuhi ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi. Kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran, si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan. Sa bukto niya agakon o sapnahayon, ayaw kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sangpita kay siya duul pa. Siya mati nagdanon og maluluyon. Dili kanya biyaan og talikdan. Mayong gabi ini, okay, pag-usap ni Alberto Vizcaino. Mayong gabi, Pastor, shout out me diri sa Pulumulok, South Cotabato, amping kanunay uban sa imong pamilya. God bless. Salamat kaayo, bro, ha, sa imuhang pagpakabana. Dalaygon ang Dios mo magpanalangin o mag-uban sa kanimo. Mayong pakiguban o good evening ug salamat kayo sa imong pag-share ni Sister Miriam Belia Hermoso. Good evening, Pastor. Request ko sukdulang biyaya. Okay, salamat kayo sa inyong pag-request at tunang tagaan og pagtaga. Ang kasakit sa kinabuhi, kini mo labay lang sama sa alindahaw. Unya mawala na ang mga pagbalata. Kung si Jesus ang imong Mayong pakiguban ni ni DJ Christian Comero Bulabon. Sis, mayong gabi ini mo dihang Dios magpanalangin. sa daghan nga Siri Imbolo, mayong gabi, Pastor, from Banilad, Bakong. Bakong sa kuano? Sa Negros, unahan na sa Dumaguete. Salamat kayo sa inyong pakiguban. Kumusta mo diya sa Bakong? pulihan
Mayong pakiguman o good evening, happy listening, happy watching ni Sister Abinido Maricel. Pastor, maayong gabi, watching from Jeddah. Shout out sa Abinido Tolentino Ornoza. Greeting from Maricel Abinido. Request ko gaksa ko Ginoo. Kumusta mo diha sa Jeddah? Salamat kayo sa inyong pag-uban, pagtumbaya sa itong programa. I declare by the name of Jesus Christ nga ang Dios magpanalangin kanimo. Ang imong kaugalingon kay ugma imo nasab ang panahon. Hinumdumi mga kaigsonan, ang kinabuhi daw sa tao daw sama kuno sa ligid, pero sa Kristohanon mga kaigsonan sulbong daw mulag agila nga dili magligid-ligid. Basta kay Kristohanong pure, kay dili na daw sama sa balon nga murag mo down, murag mo taas. Ang Kristohanong pure mga kaigsonan daw sama sa agila nga kanunay magpataas. Musulbong ug dunay mga problema. Kay sugdulang biyaya atong tagaan og pagtagad. Mayong gabi ni DJ Crescens Camero Bulabon nga nanuka diha sa Giholngan City, nga nanuka diha sa Tihil Giholngan, nga siya mo'y nagtimon og DJ sa Shine FM Giholngan. Good evening nimo diha Sister DJ, ang Dios magpanalangin kanimo. Matun pa ni Crescens Camero Bulabon, good evening Pastor, live na ka sa Shine FM 95.9 og sa 96.5. Ang Dios magpanalangin. Ato san diyan tagaag pagtumbaya mga kaigsunan og mangumusta tas ato mga pinalanggang mga listener, mga pinangga, kumusta mo diha? Kumusta mo diha sa inyong Pinoyanan sa inyong biyahe ilabi na karon mga kaigsunan uban nato mga kaigsunan nga naas mga merkado diha sa Giholngan City. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin ninyo diha, bro, brother, sisters in Christ. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Mayong pagpaminaw ug mayong pagtumbaya sa tanan nato mga kaigsunan nga naka-on air na sa Shine FM 95.9 kanano ka diha sa Tihil Giholngan og sa Shine FM 96.5 diha sa Kansumandi Giholngan. Ang Kansumandi Giholngan mga kaigsunan nga Shine FM moabot ni dito sa Plaga og sa Bantolinaw og sa Linantuyan, sa Banwagi ug uban pang mga lugar diha sa kabukiran diha sa Negros Oriental sakop sa Giholngan City. Akong tagaan og baga pagtagad mga kaigsunan ang atong igsuon diha sa Bantolinaw nilang Pastor Jumar, maayong pakiguban, maayong pagpaminaw nimo diha Pastor. Ang Dios magpanalangin. Kumusta mo diha sa Bantolinaw ug sa tanan nga mga kapastoran nga dili pa nako mga kaigsunan madetalye ang inyong pangalan. I declare nga ang Dios nagpanalangin kaninyo. Ato mga kaigsunan diha sa Bantolinaw ug atbang diha sa Bantolinaw. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban, magaproteksyon mga kaigsunan ko sa Ginoo. Kumusta mo diha uban sa imong asawa ug sa imuhang mga anak? Maayong pakiguban, maayong gabi ninyo diha tanan. Og salamat ta sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Salamat sa sukdulang biyaya.
Mayong gabi sa imong asawa si Rosaline, o good evening ni Pastor Billy o ni Sister Juna, o mayong gabi ni Konsihal Raimundo Escopite, o sa iyang mapinanggaon nga asawa Sister Lini, o ni Pastor Chanil o ni Sister Eileen diha sa Plagatasanon. Mayong gabi may pagiguban ni Bro Gilmar, murag na apa diri sa Sipuno, o Sister Jocelyn, maayong pakiguban, maayong pagpaminaw, uban ni Pastor Alwin o Sister Marites diha sa Linantuyan. I declare blessing, I declare anointing in Jesus name, in Jesus name. Sa tanang mga kapastoran nga mga pinangga diha sa Shiny FM 96.5 diha sa Kansumandig, ang Dios magapanalangin sa tanan nato mga kaigsunan nga nagsunod og suki na kaayo niining mao nga programa. Ako nagaampo uban sa akong pagdeklara diha sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus nga ang Dios magpanalangin kaninyo. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa ato nga panag-uban. Awit makalangit, gaksa. Tagaan og pagtagad mga kaigsunan kining gaksa. Sa tanan nga mo comment diri mga kaigsunan, dili kay nako maabsan pagdaghan na kayo mag-comment. Unya kutubras ma akong mabasa diri, maura poy ako ang mabasa gyud. Unya kung gusto gyud mong mabasa inyong mga comment, pwede mo message sa akong account Gideon Candelario kay mabasa gyud nako na diri. Ya daghan pa kay mga message gani o pa nako mabasa ilang binasa group chat. Okay, Neri Imbolo. Great ko sa akong pamilya diha sa Purok B, Banilad, Bakong, Negros Oriental nga nagtanaw sa imong live, Pastor. Family Bulo, Pastor. Salamat kayo, ang Dios magapanalangin. I declare blessing sa Family Bulo diha sa Bakong, Negros Oriental. Halaman kanimo ang akong kasiguruhan, sa tanan ikaw ang akong gisaligan. Ako kamong gidasing mga kaigsunan nga i-share lang yun ng ato ang live karon kining orasaha. Kay nindot kayo ang mensahe ni Lord. Ako nagtuo nga makasabot yun mo ini. Ug sa dihang makasabot mo ni ini, I declare nga dili ug dili gayud ka muhunong sa pagpasunod sa atong Ginoong Hesus, sa pagpabilin sa atong Ginoong Hesus, o kanunay ang Dios magpanalangin kaninya. Ang atong isgutan kining pag-abot, unsa kahay makita nimo sa imo unyang kaugalingon pag-abot na sa anak sa tao. Na mabasa nato sa Lucas mga kaigsunan 21 versikulo 25 hangtod sa 28. Na kay Biblia mga kaigsunan, pwede nimo na nga basahon pamalandungan samtang nagpadayon patas pagtimbaya sa atong mga kaigsunan nga naghatod og mga mensahe diri sa atong panag-uban. Blessed evening, Pastor, watching here in Negros Gihulngan. Gikan ni Divina Barredo. Request kog song Lilim. Salamat and God bless. Kumusta mo diha sa Gihulngan? Marag karong bulana o kaha Marso, muangat ko dito sa Lagarsanon, maghimamat lagi ni Pastor Kim Ryan Makasaol. Kaya excited na kayo kong mahimamat, labi na sa atong mga pinangga, mga DJ, listener, mga igsoon diyan agang resto, pinaagi ni Shine FM. Mga kaigsoon na atong programa nga inyong nadunggan, anukar diri sa Kalunasan, Cebu City. Si Brother Ardito Bisin, salamat kayo sa inyong pag-share. Good evening, Pastor. May gabi, sab ni mo bro, ang Dios magpanalangin. Si Abenido Maricel, salamat kayo, Pastor, sa pag-play sa gaksa ko Ginoo nga akong request from Jeddah, Arabia. Sister, ang Dios magpanalangin nimo. Mao gini ako ang ika-advise nimo. Ayaw kalimot sa pagbasa sa Biblia. Dili man nimo dili man siguro nimo ni madala diha. Pero pag down o up sa imong cellphone, basta kay makasabot ka sa imong ibasa sa Biblia.
Suon ko sa Ginoo, ang Dios mag-uban gyud kanimo. Si Rolly Cañete Solidad Himeldas. Good evening, Pastor, watching from Cangabo, La Libertad, Negros Oriental. Kumusta mo diya sa La Libertad? Kumusta ang diya sa magpanalangin? Si Juiber Tisoy. Mayong gabi, Pastor, mayong gabi isa. Si Maricel Hendrickson nga nanuka diha sa Sweden. Ang Dios magpanalangin kanimo diha. Kumusta man imong schooling? Ang Dios magatabang, magauban, magaproteksyon og aidok ako nagtuo nga makapasar gyud ka. Pohon, Pastor, kita onya ko uli nako sa John, bisitahon ta ka diha. Excited ko nga makaari ka dire para makasinati po ka unsa gyud ang pagkamaayo sa Dios sa matag-usan nato kakinabuhi. Ilabi na gyud sa panahon sa panimbahon. Aki awit makalangit lilim atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, ang awit lilim. Siguro doon ay mga utana mga kaigsunan, Pastor, saan ang lilim? Murag lalom-lalom mga ng Tagaloga. Kay dili kay nato na madunggan labi na sa eskwelahan. Lilim mga kaigsunan, landong. Inigunto pala sa otso mga kaigsunan, sugdan nato ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Unya, padayon nato ning i-share nga to sa atong pamilya. Kay mauni ang giatngan o gihulat sa tanan nga mga anak sa Dios. Kining atong hisgutan nga mao ang pag-abot sa anak sa tao. Itanging sa'yo, sa'yo lamang inialay, O Panginoon, ang puso ko'y sa'yo magpakailanman. Ang
Mayong ki Papli Pastor labaw sa tanan Leviticus. Gospel Music Band, salamat Pastor from Sikatuna Bohol ni Pastor. Gikan ni Joy Bertisoy Alinyobon Kumoylaw. Papuri ko tanging sa'yo, sa'yo lamang inialay. O Panginoon, ang puso ko'y sa'yo magkakailanman, mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim, mananatili sa Mayong gabi Pastor, request kong kanta Pastor kay buti-buti mo Panginoon. Ako ning tagaan og pagtagad ang siguro human ani nga kanta. Ako ning play kining labaw sa tanan. Unya kining kay buti-buti ako rin i-insert unya sa human sa wali nato sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Nya padayon ninyo is-your mga igsoon ang ato ang panag-uban para mas masayod makaamgo ang atong mga kaigsuonan. Labi na sa imong mga pamilya ug sa imong Pinoyanan. Awit makalangit labaw sa tanan by Leviticus Band. Gikan ni Rosalie Narciso, mayong Narciso, mayong gabi ini mo diha ang Dios magpanalangin. Gikan ni Bilin Pastor, ganag-ganag paborada, mayong gabi Pastor Gideon nagsatanang nagsunod sa imong programa. Ako jud nga gipaninggamutan nga maka-share ko sa imong gidalang mensahe nga gikan sa Dios. God bless Pastor Wasing from Bigaan, La Libertad, Negros Oriental. Diyos ka sa tanang katawan, alagaran, simbahon, daygon, higugmaon, kay ikaw ang Diyos nga kanamutabang. From Gilois to Kuning, Alberto, mayong gabi Pastor Wasing from Banog, Himalalod. God bless. God bless ang Diyos magpanalangin. Kay ikaw ang Diyos nga kanamutabang. Rosaline Kinar Siko, magandang gabi Pastor. Magandang gabi din sa iyo. At sa kayong mga kasama mo dyan, magandang gabi. Be blessed. Si Momo Chris, a blessed evening Pastor. God bless. Salamat kayo. Ang Diyos magpanalangin. Usap ka ninyo. Albert Vizcaino, nagawala-wala signal Pastor. Okay. Ayan po ta nga ang ubang mga lugar na agi mga signal. Ayan po ta nga magka-radio FM sa kadere, labi na sa Cebu, sa Bohol, sa Tanay, ubang mga lugar mga kaigsunan para kini atong mga programa mo abot bisan asa. Sa tanang mga naka-on air listener nato sa Shiny Beam, kumusta mo diha? Panyapon mo. Samtang naman niyapon mo, nagikahikay mo sa inyo nga panginahanglanon, ang uban paingon na tulog kay labi na sa mga kabukiran. Sa iyo ka ayong manghigda, sa iyo kayong hinuyod kay bugnaw kay ang lugar labi na inarong panahon na. Gikan ni Annalyn Kamahalan, journalist Lumangtad. Good evening Pastor diri sa Mualbual, Cebu. Kumusta mo diha sa Mualbual? Ang Diyos magpanalangin. Marso 12 na ako sa Batad-Batad, Mualbual. Marso 12. Mobisita ko sa diha sa simbahan sa Batad-Batad, Mualbual, Cebu.
Niya kamo nga nakasunod na sa ato nga programa, labi na naka-tune in sa Shiny FM o sa ato ang live mga kaisonan. Ako mong ginasig, kuha ang inyong Biblia, magkuha mong notebook, ballpen, o niya i-take note ang mensahe ni Lord para inyong ma-review mga igsoon. The more mong mag-review, the more nga nakigsulti mo sa Ginoo. Maon, kay ikaw ang Diyos nga kanamo mong tabang. Kay ikaw ang Diyos nga kanamo mong tabang. Kay ikaw ang Diyos nga kanamo mong tabang. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa mga awit makalangit, ilabi na sa mga nag-request, ang Dios magpanalangin. At ito mga igsuon sa mga mensahe, mga pulong sa Ginoo nga maghatod kanato diha sa pagpangandam. Pagpangandam mga igsuon nga maoy gihulat sa tanang nagtuog Dios nga dunay mo balik, dunay mo abot. Ablihin yung Biblia mga igsuon diha sa Kolosas Kapitulo 21. Kolosas Kapitulo 21 versikulo 25. Mao ni ang pulong sa Dios mga igsuonan ko sa Ginoo. 21 25 hangtod sa 28. Kini gitaytulan mga igsuonan ang pag-abot sa anak sa tao. Versikulo 25 nagingon, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Gawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang nagpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga gahom sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao. Moabot siya nga gamahanan ug mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod naghitabo ni ining mga butanga. Tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Ato ning ihangad og isalig nga tos Ginoo kining mao mga pulong nga ato karong hisgutan. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy nagatiman kanamo, Dios nga maoy nagtudlo og nagsugilon sa angay namong paningkamutan, panlimbasugan samtang nagpuyo pa kami sa kalibutan. Amahan, salamat sa imong gugma, salamat sa imong kaluoy, salamat sa imong pagkamahinatakon, sa imuhang pagkamatinud-anon diri kanamo. Nga sa tibok adlaw kami imong gibanan, imong gigiyahan, imo kami gitudloan o gipahinumduman sa angay namong isulti, sa angay namong pangandoy ug tinguhaon, samtang naghulat kami sa pagpalig sa among Ginoo. Amo na usab nga gisalig ang among kinabuhi, amo na usab nga ihala diha sa pagpaminaw sa imong mga pulong ang among igdulungo, ang among kasing-kasing. Mahimo nga madinawaton, inaagi sa imong gahom, imo kaming tabangan sa pagsabot o pagdawat sa imong mga mensahe. Salamat Amahan sa imuhang pagtudlo kanamo, paggiya kanamo, aron kami mahimong andam og dili makalitan sa takna nga moabot na ang amuang Ginoo nga maoy mo kuha kanamo paglalin diha sa imong trono. I declare Ginoo nga ang imong gahom manalipod sa tanang naas Pinoy-anan, sa tanan nga naa karon sa ilahang mga lugar, sa ilang biyahe, samtang sila nagsunod din maong programa, ug sa tanan nga naminaw sa Shiny FM diha sa gihulgan o God. Padayon mo o Dios nga magabless kanila, tagai sila og kasing-kasing nga madinawaton, matinuohon ug sa tanan na mo makaisunan nga naa sa gawas sa nasod. Salamat Ginoo sa imong pagpangga, pag-atiman, pagproteksyon kanila. Imo silang gitagaag pabor Ginoo aron nilang masinatian
ang imong gisaad nga panalangin sibo sa ilang gipangandoy gitinguha sa ilang pag-abron. I-bless Ginoo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang atong hisgutan mga kaigsuonan ko sa Ginoo mao kining ang pag-abot. Ang pag-abot ni Jesus. Unsa kahay makita nimo sa imo unyang kaugalingon sa pag-abot na sa anak sa tao. Imong makita mga kaigsuonan ang imo unyang reaksyon. Kini imong masiguro kung sa imuhang kinabuhi karon kanunay nakaalign sa Ginoo. Pero masiguro sab nimo ang unsay makita nimo sa imong kaugalingon kung ikaw wala ka maninuod sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa libro sa Lucas mga kaigsuonan diha sa kapitulo 21 bersikulo 25 hangtod sa 28 gitaytulan kini ang pag-abot sa anak sa tao. Diha gipakita sa atong Ginoong Hesus mga kaigsuonan, iyang gipadayag ang tinuod nga mahitabo sa kahimtang sa tao. Kung imong lantawon confirmation ni sa mga giwali sa mga propeta, mismo si Jesus kapila niya ni gibalik-balik nga inig-abot ni Jesus, inig-abot ni Jesus, inig-abot sa anak sa tao mga kaigsuonan, ang katawhan bahinon sa duha. Bahinon sa duha. Giklaro ni Jesus o gihimong sambingay ang duha ka pundok. Ang usa pundok sa mga karnero o ang usa pundok sa mga kanding. Diha gipakita mga kaigsuonan unsay mga hinungdan o rason nganong adunay mga tao nga malisang. Unya adunay mga tao mga kaigsuonan nga gidasig sa atong Ginoo. Diha gipakita usab sa Ginoo diha sa maong sulat nga adunay mga tao nga buhi pa nga mobalik si Jesus. Wow, salamat sa Ginoo. Buhi pa. Dili nato matag-anan kung sa pag-abot ni Jesus kita mo'y buhi anang mga panahon na. Kay wala niya isugilon kanus agyon mahitabo o kanus agyon mo abot ang maong panahon. Dunay mga ilhanan niya iyang gipakita mga kaigsuonan sa wali niya dito sa libro sa Mateo. Dunay mga ilhanan pero dunay mga pasidaan si Ginoong Hesus nga nagsugod pa lang ang katapusan. Pero kining ato ang hisgutan mga kaigsuonan, mauna ni ang katapusan. Ang hinungdan mga igsuon nganong mga lisang ang mga tao tungod kay ang tibuok kabuhatan, ang universe. Kung moingon ganitang universe, kanang kawanangan, kung imong lantawon mga igsuon, kita nagtuo magyud tag science. Sumala sa ilahang diskusyon nga dihas kawanangan, diha gipahiluna sa amahan ang nagkanilaing mga planeta. Unya kung imong tan-awon balik-balikan nato ang atong nakatunan samtang nagkaton patas elementarya hangtod sa high school, ang mga planeta mga kaigsuonan nagtuyok na sa adlaw. Gituyok ka na, nagtuyok ang adlaw. Ang sun or ang adlaw na astunga, unya nagtuyok ang tanang planeta. Planetang Earth, planetang Venus, planetang Mercury, Saturn, na puro na sila nagtuyok. Unya na sila kaugalingong dalan, nanay kaugalingong gisubayan. Unya dinhi gipakita mga kaigsuonan nga dili gubat ang motapos sa kalibutan kundili kining pagsimang sa matag planeta sa ilang naandang agianan. Kini dunay mga panagda mga kaigsuonan sa milabay 2012, 2013
year 2000 and then 2012 nga mobalik na kuno ang Ginoo kay magunaw na kuno ang kalibutan tungod sa planetang Nibero nga mingtunga dihas kawanangan nga suyupon sa gravity sa sun unya inigsuyop sa sun sa planetang Nibero ang maigo ang planetang Earth. Sumala sa diskusyon sa mga science nya wala kay na gi-broadcast sa mga TV, sa radio, mga kaigsuonan. Pero dili isa nato natagdon. Ang atong tagdon kining gisulat karon. Kining ato karong madunggan kay way gisulat sa Biblia nga dili mahitabo. Besan unsaon na nimong ampo, mahitabo ug mahitabo gina. Dili gyud ka kaingon, Lord, ayaw usa kay bago pa kong nagpatukod og balay. Ayaw usa kay bago pa biya ko nga ning graduate, ni graduar. Ayaw usa kay mohigda pa ko atong nindot kay kung naghigdaanan. Wala na, dili na paminahon. Uras na. Pag oras na yan talaga. Matod pa mga kaigsunan, dunay mga ilhanan diha sa adlaw, sa bulan, sa kabituonan, kawat ag paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila dinahunog sa mga dagkong balon. Kini nagpakita ni sa mga dagkong linog. Kung imong lantawon mga kaigsunan, ang mga linog kaniadtos bata pa ko, katong mga idara na dili inani sa linog karon nga grabe na kasodsod. O niya na ay mga dagkong baod, mga tsunami nga mahitabo pinaagi sa linog. O niya, ang pinakamakalilisang pagyo diri mga kaigsunan, diha sa versikulo 26 nag-ingon, panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila mahitungod sa mahitabo sa tibok kalibutan kay ang mga gahom sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan. Siyempre inigtipas mga kaigsunan, dili nato ma-picture o ma-imagine siguro ang mahitabo. Pero kung imong lantawon, ang ma-imagine lang nato diha kanang kalisang sa mga tao, kanang kakuyaw nga way sama, dili na makontrol. Kung unsay kakuyaw mga kaigsunan kalisang atong miaging pandemic sa COVID-19, daghang nangamatay ato tungod sa kalisang. Daghang nangamatay ato. Nanggawas ang mga balatian mga kaigsunan nga dili pa unta panahon. Ang uban ni una-unan like utong mga kaigsunan para sigurado. Inuuda na katawanan, pero kung imong balikan ang nahitabo sa COVID-19, labi na mga kaigsuonan nga klaro og tin-aw kayo ang mga nahitabo dito sa ubang mga nasod sa Italy nga magdagan ang tao, maglakaw ang tao, mukalitag kirig. Gani usas mga dayuhan dito sa Manila naglakaw nga nakuyapan way bisan kinsa nga ning duol kay hadlok matakdan. Grabe. Kung grabe ito mga kaigsunan karon nga nahuman, murag wala ra. Pero dunay moabot nga matod pa sa gipakita ni Jesus. That is a vision nga gipakita ni Jesus. Mga lisang nga mga tao. Kinsa man ang mga tawhana? Mga datog, mga pobre na. Mga adunahan, mga kwartahan, mga naay mga sakyanan sa yuta, sa dagat, sa kawanangan. Way bisan kinsang dato ng panahona nga dili malisang, gawas lamang sa tao nga sama kanimo nga nagsalig gayud sa Ginoo. Una pa kanindota mga kaigsuonan, kung sa atong pagtuod ako kay tagpagsalig sa Dios, dako kay tagpagsalig o paglaom sa mga saad sa Dios. Kay ang giingnan ni Jesus mga kaigsuonan, katubi ang mga tao nga walay laing gisentro kundili ang kaluwasan. Ikaw sa imong pagpanarbaho, sa imong pagnegosyo,
sa imuhang pagpuyo, sa imuhang kaugalingon, sa imong pinuyanan. Kinabuhi ba nga dayon imong gisentro? Kung kinabuhing dayon imong gisentro, dapat nagpakabana kas buluhaton sa Ginoo. Ingon sa 27, unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga gamhanan og mahimayaon diha sa panganod. Kinahanglan barugan nato na siya. Kinahanglan nga ato ng tipigan. Kay moabot ang panahon, mga kaigsuonan, nga daghan nga managna nga maghimog mga milagro, muayo pa ganing masakiton, ang yawa po'y papahawaon, pero mga bakakon. Muingon sila na'y Ginoo, sila na'y Kristo, ning balik na, pero ang ipakita, mga kaigsuonan, inigbalik ni Hesus Kristo, sinapnay siya sa panganod. Ang tibuok katawhan, mga kaigsuonan, makakita sa pagbalik ni Hesus. Nagigama-gamaan din nagsalidas mga taong bugal-bugalon nga nimbalik na si Hesus, diha kuno sa panganod. Wa pagani disalign ang gahom sa kawanangan. Hay may mauna ang mga ngilngig nga mga panghitabo. Ang gipakita, mga kaigsuonan, ang mga ngilngig nga mga panghitabo, isa pa mo balik si Jesus. Isa pa mo abot si Jesus, mga kaigsuonan. Ug anang panahona, mga kaigsuonan, wala na'y dato o pobre nga makaluwas pas iyang kaugalingon. Gawas lamang ni atong pobre ug dato nga ning salig og ning tuo og nangalagan sa Ginoo. Sama kanimo. Kay ang tinuod nga nangalagad sa Dios ug nahigugma sa Dios, luwason gayon sa Dios. Salmo 91:14. Kung imong lantaon, basahon nato unsa ang buhing saad sa Dios, mga kaigsuonan, sa sulat ni David. O niha kanunay nang gibalik-balik ni Jesus nga dili og dili gud ka ko kamubiyaan. Tanawa ra gud, mga kaigsuonan, Salmo 91:14. Ingon siya diri, ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako, ug panalipdan ko katong miilas sa ako ngalan. Ang tao nga miilas sa ngalan ni Hesus, mi respeto, ming sunod, ming tipig sa mga mensahe sa Dios. Ikaw, kumusta? Doon na ba kay pag-ila sa ngalan sa Dios? Luwason ko katong nahigugma kanako. Kinsa man ang nahigugma sa Dios? Sa iyon siguro mo ingon nga, ako pastor. Kabalo ba ka? Ang tinuod nga nahigugma, nailhan sa Ginoo. Ingon si Jesus, kung nahigugma kanako, tumana akong mga suko. Kung nahigugma ka kanako, atiman na akong mga karnero. Kumusta? Nag-atiman bakas karnero sa Ginoo? Doon na ba kay gi ampo sa Dios nga tao? Diha nimo makita, mga kaigsuonan, duha ka kinaiya o dagway sa tao ang makita o makita sa pag-abot sa Ginoo. Mga taong mga lisang, mga taong makuyapan, mga taong mga kaigsuonan nga wala na ilaing mabuhat, gawas lamang sa maghulat, magtanga kung unsay may tabo, murag masya, mataranta, pero dunay gipasalig ang Dios ni adtong sama kanimo. Ingon siya diha, mga kaigsuonan, inigsugod naghitabo ni ining mga butanga, tindog og hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Stand, barugi nga ikaw anak sa Dios, barugi nga Kristohanon ka, barugi nga tagalangit ka, dili ka taga diri.
Munang ang imo untang angay paninduton ang mga butang langit nun. Pagtigom ang mga bahandi sa langit, ayaw sa yuta. Kaya nga naman sa panahon mga kaigsuonan nga muuyog na ang yuta, daghan kay mga tao katong na viral mga kaigsuonan, katong na ay kusog udit man siguro to. O anak ko kahinomdom nga kusog kay uwan nga na ay diri siya sa kuan busay nga ang balay ni hinay-hinay og naog mga kaigsuonan hangtod nga buto ang kuryente nya hagsa gyud mga kaigsuonan nya madungog nimo ang tingog sa tag-iya, akong balay, akong balay, akong balay, akong balay. Daghang mga tao nga mawili anang panahona sa panahon nga magsugod naghitabo ang dakong paglinog sa tibuok kalibutan. Dili na madalag ampo kay mahitabo ug mahitabo gyud na. Ang madala diha mga kaigsuonan, ang pag-ampo nga kinahanglan ikaw ug ang imong pamilya anda mo atubang niya. Kay aron mga kaigsuonan nga dili ug dili ka malisang ug ready ka nga moingon, Lord, excited kayo ko nimo makitaan. Wow. Salamat sa Ginoo. Ang pag-abot sa anak sa tao. Ang pag-abot sa anak sa tao nga mao si Jesus mga igsoon. Giklaro diha sa Biblia kung nagtuon og nagbasa gyud ka dapat mao na imuhang tutukan. Kung asa nahisama ang anak sa tao sa iya unyang pagbalik. Asa man unya nahisama si Jesus. Sa unang pag-anhi mga kaigsuonan, giklaro sa Biblia nga sa unang pag-anhi ni Jesus dinhi sa kalibutan, nahisama sa karnero nga ihawnon. Munang samtang gibitay siya dito sa krus, wala siya mogamit og gahom. Niwala siya mulikay kay sa iyang pagbalik mga kaigsuonan. Sa iyang pag-anhi, sa unang niyang pag-anhi, mianhi siya sama sa dagway o kahimtang sa karnero nga matod pa bisag alutan dili gayon mo reklamo, bisag gibunalag isang palong, bisag gilodan, bisag gibugal-bugalan, ang iyang girespan, amahan, pasaylo sila kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Pero dapat nimo ning tipigan kung asa nahisama si Jesus sa iya unyang papalik. Dili na siya sama sa usa ka karnero nga pwedeng bugal-bugalan, nga pwedeng yaga-yagaan, baharan, patyon. Dili na siya sama sa usa ka karnero sa iya unyang pagbalik. Asa siya nahisama, pastor? Atong tan-awon ang Biblia kung asa nahisama mga kaigsuonan si Jesus. Una, isulata mga kaigsuonan kung asa nahisama si Jesus. Pwede pa ba siyang mabugal-bugalan? Pwede pa ba siyang masampalong ug baharang patyon? Tapos muli kay ragyud siya. Unya moingon siya, amahan, pasaylo sila. Now dili na. Kay sa iyang pagbalik, una, mahisama siya sa usa ka hari. Wow. Usa ka hari. Dili na usa ka karnero. Sa iya unyang pagbalik mga kaigsuonan, anang panahona nga sinapnay na sa panganod, dili na siya magpakatao dito sa pasungan. Mubalik siya mga kaigsuonan nga dunay gahom ug authority gikan sa amahan. Nga uban sa sinapnay nga mga panganod, uban sa nilibuan ka mga anghel. Nasama sa usa ka hari. Nga matod pa sa Mateo mga kaigsuonan 25, kung imong tanawon basahon nimo sa Biblia kung asa mahisama unya si Jesus sa iya unyang pagbalik. Kinahanglan mauni imong ibutang sa imo hangon una kay basig inig sa imong nahuna basig
makadungog kang mubalik si Jesus, muingon kang gipatay ganito sudiyo, tungod kay nagpakasama siya sa unang pag-abot sa kinabuhi sa karnero. Pero sa ikaduha niyang balik, inigbalik niya mga kaigsunan. Una, mahisama sa usa ka hari. Usa ka hari mga kaigsunan kos Ginoo. Diha sa 25 sa Mateo 31. Inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa harianong trono. Wow, kadungog mo diha. Si Jesus mo balik sama sa dagway nas hari. Naasay trono, naasay mga sundalo, naasay mga sulugoon. Kung mo balik siya nga ingon nga hari, ang iyang balikan ang iyang mga katawhan. Kay dili mahitabo nga ang hari way katawhan. Kinsa may iyang mga katawhan. Kung imo nang tiwasog basa mga kaigsuonan, siya nga mulain sa duha ka hutong sa mga katawhan, katong mga karnero o katong mga kanding. Hinumdumi ang atong hisgutan mga kaigsuonan. Unsay kahay makita nimo sa imo unyang kaugalingon sa pag-abot sa anak sa tao? Malisang ba ka? Excited ba ka? Hinumdumi, pag ikaw usa ka katawhan sa Dios, muabot ang hari mga kaigsunan, excited kang mudaig, excited ka nga mupataas, excited ka mga kaigsunan, kay niabot na ang imong agalon, ang imong hari sa imong kinabuhi. Pero kung sa imong pagpuyos kalibutan, saag pa ka, daw murag way mananap nga way dili mahayog kinaiya, malisang ka oy, dili ko kakatawhan niya. Pero bless kayo ka nga nahimo kang katawhan sa Dios. Bless kayo ka nga pinaagi sa gugma sa Dios, nahimo kang katawhan og lawas ni Hesukristo og walay lain ikaw na. Busa ang pingi ang iyang gihimo nga ikaw iyang katawhan. Ang katawhan sa Dios nagpabilin og naningkamot nga puting balaan sa tubangan samahan. Dili mailad si Jesus. Siguro ha mga kaigsuonan, aron dili ka makuyapan, dili ka malisang sa panahon sa pag-abot ni Jesus, kay daw sama sa susakahari uban sa mga anghel nga mga sundalo mga kaigsuonan, nga mo'y musilot ni adtong mga tao nga wala magpakabana sa iyang mga katawhan, wala magpakabana sa iyang mga ulipon. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang ilahang kabisihan, ang ilarang kaugalingon ug mga butang nga ilarang biyaan, makuyapan sila. Makuyapan. Ayaw sugot nga maunay makita sa imong kaugalingon ang kalisang ug ang kahadlok. Dapat inigbalik ni Jesus, sinapnay na sa mga panganod. Naghana ang mga anghel mga kaigsunan, maunay gipadayag sa Biblia ug maunay mahitabo. Dapat excited ka. Munang dunay tingog ang gikan sa langit nga moingon, apan ikaw tindog hangad sa langit, kay dool na ang imong kaluwasan. Dili na ka mahadlok, dili ka malisang mga kaigsuonan. Pero kinsa man na sila, mga tao nga nagpakaon, mga tao nga nagbisti, mga tao ni bisita, mga tao nagatiman sa mga sulugoon ni Jesus. Pero kung ikaw doon na kay gibugal-bugalan ng mga alagad sa Dios, samtang buhi pa, akong mga pagdasig, pagkinusol, samtang may panahon pa, aron sa panahon nga mubalik si Jesus, dili unya ka malisang, dili unya ka makuyapan, sa panahon nga moabot na ning gitawag katapusan.
Ikaduha mga kaigsuonan, asa nahisama si Jesus. Kung imong basahon ang Biblia, sa iyang pagbalik mga kaigsuonan, mahisama siya usa ka agalon. Ang agalon, dili na mahitabong agalon kung walay trabahante. Dili na mahitabong agalon kung walay ulipon. Kung imong basahon mga kaigsuonan ang Mateo 24, diha sa versikulo 45 mga kaigsuonan sa unahan. Mateo 24:45 nag-ingon, busa kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon katong gipiyalan sa iyang agalon nga sa pagdumala sa ubang sulugoon aron paghatag kanilag pagkaon ug hustong panahon. Pagkabulahan ni atong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung dautan siya nga sulugoon, muingon siya nga sa iyang agalon, dugay pang muuli ang akong agalon. Hog musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon. Hog magpalabig kaon og inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni atong sulugoon mahibalik usa ni anak kaadlaw nga wala niya paabuta og sa takna nga wala niya hibaloi. Og niya tagod-taguron siya sa agalon og ipahantang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaroingnon, dito maghilak siya og magkagot ang iyang mga ngipon. Kinsa man ang agalon nga moabot nga dili mahibaw-an, walay lain si Jesus. Si Jesus. Tanang mga tao gitawag aron mahimong sulugon. Ikaw gitawag ka aron ka mahimong sulugon, aron ka mahimong tinunan. Dunay duha ka klaseng sulugon ang gipakita dinhi. Sulugoon nga bisag wala diha ang iyang agalon, pero padayon nagpakaon sa iyang mga alagad, sa iyang isig ka sulugoon. Ikaw ug ako mga sulugoon ni Jesus. Mga sulugoon ni Jesus. Dapat kita nga nagpuyo nining kalibutan na ang atong gitrabaho ang sugo ni Jesus. Dapat ang atong gisintro gitagaan sa atong nauna kasing-kasing karon. Igsuon ko samtang may panahon pa, ang sugo ni Jesus maoy hatagi sa unsay naa nimo. Nindot kayo ang sulugoon nga gipakita dinhi kanang gihimong pinialan sa tanan. Sulugoon nga nagdumala sa ubang sulugoon aron paghatag og pagkaon sa hustong panahon. Unsa man ang hustong panahon? Dunay time sa pag-harvest. Everything's dunay panahon. Kung imong lantawon ang libro sa Ecclesiastes, dunay panahon sa pagtrabaho, dunay panahon sa pagdawat og sweldo, dunay panahon sa paghalad, paghatag, pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. Kining maong sulugoon dili ni siya dalo, pero kining usa ka sulugoon ang iyarang kaugalingon nga maoy gitagbaw. Ingon siya diha, kining usa ka sulugoon dinhi mga kaigsuonan, nagpatuyang ra sa iyang kaugalingon. Magsugod dahil sa pagpamunal sa uban nga iyang isig ka sulugoon. Magpalabig kaon og inom uban sa mga palahubog. Mga ginikanan, mga inahan, akong mga suking tigpaminaw, mga pinangga diha sa Sign FM, bless kayo mo nga kung nakadungog mo sa pulong karon sa Ginoo, maghinulsol mo. Kay kung maghinulsol mo mga kaigsuonan, kamoy tagaan og authority nga makatutok, makaatubang sa dagway sa Ginoo. Wow. Unang undangan na nang sige og
pagyaga-yaga sa mga pastor, sa mga alagad sa Ginoo nga nagwali sa pulong ni Lord. Kay nagwali na sila dili para sa ilang kaugalingon, nagwali na sila para sa imong kalag, para sa kaugmaon sa imong Pinoyanan ug sa imong mga kabataan. Kay ang tinuod makabag-og, makahatag og kinabuhing way katapusan ang pulong ragyod sa amahan. Mo nang giwali namo diri mga kaigsunan sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Uban sa Sign FM mga kaigsunan, ang giwali diri pure nga pulong gikan sa Dios. Asa nahisama si Jesus ug asa siya mahisama sa panahon nga siya mobalik? Dili na sama sa karnero nga pwedeng bugal-bugalan. Mahisama siya sa usa ka agalon nga iyang balikan ang mga sulugoon. Ikaw na iyang balikan, ako iyang balikan, kitang tanan balikan sa atong Ginoo. Kinsa may excited unya kung ang usa ka agalon mubalik na. Kabalo mga kaigsunan ang pagbalik sa atong Ginoong Hesus, wala niya ipahibalo unsang tuiga, unsang taknaa, daw sama sa usa ka kawatan apan dunay mga ilhanan diha sa adlaw, sa bulan, sa mga bituon, sa kawanangan. Unya kawad-an o gahom ang mga kawanangan ug mutipas na sa ilahang agianan, naandang agianan. Unya daghang mga dinahunog sa dagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tao apan kung ikaw nakasabot ka nga ikaw usa ka sulugoon, usa ka katawhan sa Dios, dili ug dili ka malisang. Kun sa imong pagkasulugoon dili ka bugal-bugalon. Nagtuo kag Dios, ampingi ang imong pagtuo nga dunay trabaho. Ikatulo, kung asa nahisama ang anak sa tao nga mao si Jesus. Nahisama siya usa ka maghuhukom. Maghukom. Kung imong basahon ang Juan mga igsuon ko sa Ginoo, kapitulo 12, versikulo 44 hangtod sa 50 nag-ingon. Kung namoy Biblia palihog basaha. Unya si Jesus musultig kusog, ang nagtuo kanako wala magtuo kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako, nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nagtuo kanako dili na magpabilin sa kangitngit. Ang mga tao nga nagtuo ni Jesus dili na magpabilin sa bisyo, kahilayan, sa lawayong pakikilawas o uban pa. Mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili na magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman niini, dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kun dili aron pagluwas niini. Adunay mo silot ni adtong magsalikway kanako og dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao niya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kun unsay akong isulti. Og nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa akong isulti mao nga gipasulti kanako sa amahan. Ang imong lantawon mga kaigsunan, hukman niya ang unsay imong pinulungan ug unsay imong binuhatan dihas imong Pinoyanan ug sa imong mga kailang. Maghisgot tag hari, maghisgot tag agalon mga kaigsuonan. Unya si Jesus mubalik daw sama sa pamahan. Si Jesus mubalik daw sama may sama sa usa ka igsuon. Higala. Wow.
Kung miingon tang hari mga kaigsuonan na asay katawhan na asay ulipon. Kung miingon tang agalo na asay mga trabahante, na asay mga sulugon. Kung miingon tang amahan na asay mga anak. Kung miingon tang nga igsuon na asay mga igsuon. Iyan ang pangitaon sa panahon nga siya mo balik. No hinumdumi mga kaigsuonan mo ni hinumdumi pag-ayon. Kanang katawhan, trabahante, mga anak or igsuon, mga igsuon ko sa Ginoo. Ang gibilinan ni Jesus sa iyang katawhan, ang gibilinan ni Jesus sa iyang mga ulipon, ang gibilinan ni Jesus sa iyang mga sulugoon, wala na ilain, ikaw na. Ikaw na ang gibilinan. Kinsa man ang mga sulugoon, kinsa man ang mga ulipon, kinsa man ang mga trabahante, mga higala, mga igsuon ni Jesus, mga taong nagtuo, mingdawat kaniya. Kinsa man ang mga taong mintuong midawat kaniya, ikaw na. Kung maingon tang mga tao, apil imong mama, apil imong papa, apil imong igsuon, kana sila katawhan sa Dios, mga sulugoon sa Dios. Ayaw tuguti nga imo silang bugal-bugalan. Ayaw tuguti nga imo silang bunalan. Unya ikaw mo'y magpatuyang ug imo silang mapasagdahan. Kay ikaw unya'y tagod-tagoron sa panahon nga moabot ng katapusan. Maunay gipakita dihas balaang kasulatan. Ang mga sagulo-ugoon nga moingon nga dawgay pa mo balik ang Ginoo. Inom ta. Hutya ka ta. Bahala na magbasa ng baba ng pastura. Ang gipalalom anak bulsa. Tinuura oy. Kung kwartaray akong ginauna, manarbahon lang ko. Kasi gikugyaw-yaw dire. Pero dili kwarta ko ginauna. Ang akong ginauna, ang imong kaluwasan. Nga makadawat kag kinabuhing way katapusan. Kay maunay akong gituuhan sa panahon nga ikaw madala sa pagbalik sa Ginoo. Ako sa Dios iyang gantihan. Katong mga sulugoon nga magsugod og pagpamunal, unya miingon dayon magpalabi sa kaon, magpalabi sa inom uban sa mga palahubog. Ayaw sugot nga ikaw na igsuon. Ayaw sugot. Ingna sa imong comment, dili ko mosugot. Di ko musugot nga ako nang sulugoon nga magsugod og pagpamunal, pagpanagmal sa akong isig kasulugoon. Daghan kayong mga Kristohanon, mga kaigsuonan, ang dili bantayan ang iyang kaugalingon, dili iyang kaugalingon, mamantay dayon sa ubang mga tao. Kanang mga sulpot, kanang mga kuan. Dili na lang yun siya magbantay sa iyang kaugalingon. Ang gipakita diha mga kaigsuonan, ang buutang sulugoon magsugod day sa pagpakaon sa iyang isig sa kasulugoon. Iya dayong atimanon, snacks ta, brad, sister, snacks ta, kaon ta pastor, kaon. Ikaon ni pastor ikaon ni brad sis, ikaon ni. Sa panahon sa imong pagbuhat ni anak, ikaw nga sa lugoon nga pangitaon sa pagbalik ni Jesus. Kay naa ang nimo ang kinaiya sa Dios. Masay giingon mga kaigsuonan, ang sulugoon, duha ka klaseng sulugoon. Kanang magtagbaw siyang kaugalingon o kanang dili magtagbaw siyang kaugalingon. Ang iyang isig kasulugoon mao iyang atimanon. Og maunay akong paningkamutan mga kaigsuonan nga ang tanang kapasturan akong masiran unsay akong nakatunan sa balaang kasulatan. Munang mukanda kog mga seminar, mukanda kog mga musakripisyo, muhatag kog oras panahon, igsuon ko sa Ginoo para ang akong isig kasulugoon sa atubangan sa Dios akong matiman. Dili man tuod ko makapakaon sa pisikal nga lawas, kay niundag ko sa trabaho, kay ang kinabuhi sa Ginoo, kinabuhi sa tao mo'y akong gitutukan. Yes, niundag ko sa akong trabaho.
Kay ang tawag sa Ginoo sa akong kinabuhi mao ang pagtrabaho, pagpahinumdum og pagdasig, paglig-on kaninyo. Mga igsuon ko sa Ginoo timan itiknot ni kanunay. Kanang katawhan ni Hesus, kanang trabahante ni Hesus, kanang sulugoon ni Hesus, kanang igsuon ni Hesus, o higala ni Hesus, maunang mga tao nga kauban sa imong balay. Maunang mga tawhana nga kauban sa imong trabahoan. Sila na mga kaigsuonan nga kauban nimo sa imong simbahan. Muna kung nakasabot ka niini, ayaw ipasikat ang imong kaugalingon. Ayaw patagbawa imong kaugalingon. Kay ikaw giluwas o gibag-o dili para sa imong kaugalingon, kundili para nakas imong igsuon. Munang ayaw bugal-bugali. Ayaw gayud tuguti nga ikaw usa ka alagad ug usa ka Kristohanon nga bugal-bugalon. Kay sa panahon nga imo nang buhaton, wala nimo na buhata sa tao nga imong gibugal-bugalan, kundi gibuhat nimo na sa atong Ginoo. Unang sa panahon nga kaniadtong bata pa ko, ulitaw pa ko, gitarista pa ko sa usa sa mga simbahan nga akong gidala kaniadto. Giingnan ko, pastor, mirisi ka nganong nahilantan ka. Yes, pastor, ako na. Salamat sa imong pagpadlong. Kapasabot nga mahal ko nimo. Unang kung naay mga pastor nga muwali nimo, nga mo-rebuke nimo, musaway nimo, dayga ang Dios kay nagpaila nga gihigugma ka pag-ayos Ginoo. Wala na may laing katawhan sa Dios. Wala na may laing trabahante ulipon sa atong Ginoo o mga igsuog higala sa Ginoo. Kana namang mga taong magtutuo nga kauban nimo sa imong balay. Kana imong mama, kana imong papa, kana imong mga igsuon sa imong simbahan. Sila na mga tawhana, mga ulipon, mga sulugo na sa Dios. Igsuon, kung imo na silang giatiman, dili gayud ka malisang sa panahon nga muatubang si Jesus, mubalik si Jesus. Ka-excited ka ika na mubalik na ang imong hari, mubalik na ang imong amo, mubalik na ang imong higala, imong igsuon. Gimingaw una, usab na siya nimo. Hinumdumi mga kaigsuonan sa pagbiya ni Jesus. Grabe ang iyang pag-ampo. Grabe ang kamingaw sa iyang mga tinunan. Apan kinahanglan siyang mubiya ug mupuli ang malang espiritu. Nganong kinahanglan siyang mubiya? Kay pinangga ka kaayo nga bisan karon giandaman kag lawak ditus tronos Ginoo. Munang sa akong kinabuhi diri sa kalibutan, wa ko magpanindot sa akong Pinoy-anan kay ako ang biyaan. Akong ipanindot ang akong puy-anan unya sa panahon nga ako kuhaon sa amahan. Karon inigbalik ni Hesus mga kaigsuonan timan ini. Ikaw ang iyang pangitaon. Paninglan kaniya. Pangitaan kaniya kung giunsa nimo pag-atiman ang iyang katawhan, ang iyang mga ulipon, ang iyang mga sulugon. Inig atubang nimo sa imong sikataw, isipa nga anak nas Ginoo kanang imong giatubang. Imong mama, imong papa. Munang naay mga tao nga akong ilang nanay, tatay, muamin ko. Muamin ko. Kay mao na akong nabatasan sa akong mga kinikanan. Kamong mga batanon nga nakadungog karon, respetuhi inyong mama at papa, inyong mga igsuon. Kaysa pagbuhat ninyo ni ana, gibuhat na ninyo na sa atong Ginoo. Hinumdumi mga kaigsuonan, atong tagaan og klaro nga mensahe kanang igsuon. Ikaw igsuon ni Jesus. Basahon nato sa Marcos kapitulo 3, kinsa ang mga igsuon ni Jesus. Magsugod og 31 hangtod 35.
Marcos Kapitulo 3, 31, 35. Unya miabot ang inahan og mga igsuon lalaki ni Hesus. Dito sila sa gawas sa balay og nagpasugo nga buot sila nga magkikita kaniya. Naglingkod libot kang Hesus ang pundok sa mga tao og miingon sila kaniya, ang imong inahan og mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Hesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan og mga igsuon? Unya mitan-aw si Hesus sa mga tao nga nag-aliron kaniya og miingon, ania ang akong inahan og mga igsuon, kay kinsa katong nagtuman sa gisugo sa Dios, mao ang akong mga igsuon ug akong inahan. Giklaro diri mga igsuon, kay kinsa katong nagtuman sa gisugo sa Dios, mao ang akong igsuon, ang akong mga igsuon. Kung ang imuhang inahan, mama, magtotoo na igsuon na nga pangitaon sa pag-abot sa hari nga mao si Jesus. Pangutana, unsa may imong gibuhat sa imong mama karong magtotoo na ka? Karong Kristohano na ka, imura silang giyamiran, imura silang gipasagdan sa panahon nga magkasakit sila, gibaliwala ra nimo sila kay ang imurang kaugagilingon mo giuna. Usang klase ka nga pagka magtotoo? Hinumdumi niya natas katapusang mga adlaw nga daghan kaayong mga magtutuong bakakon nga mga magtutuo. Kung imong lantawon ang Juan mga kaigsuonan, katong giwali nato kaganina mga igsuon, ikaduhang Juan Kapitulo 1, ania karon sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon, wala sila mutuo nga si Jesus Kristo nagpakatao, mao kini sila mga ngingilad og ang kaaway ni Kristo. Ayaw sugot mga kaigsuonan nga nahilinya ka sa usa ka pundok nga paninglan ug tagud-taguron sa panahon nga moabot ang agalon. Munang atiman na ang mga ulipon, ang mga sulugoon sa atong Ginoong Hesus. Kung nagtrabaho ka, ayaw pagtagbaw para sa imong kaugalingon. Kung nagnegosyo ka, ayaw pagtagbaw, ayaw pagpasikat, ayaw pagpadato. Kay mura ng biyaan. At iman na hinuon ang imong mga sulugoon, pakana sila. Kay sa pagbuhat nimo ni ana, imo nang gibuhat ni Jesus. Matud pa sa Mateo 25 magsugod og 31. Kung imong basahon diha mga igsoon. So unsaon nimo pagkasiguro nga mahimo kang excited sa pag-abot unya ni Jesus? Kon ang imuhang kinabuhi mga kaigsuonan, imurang mauray imong gitagbaw, wala gani ka moingon sa mga sulugoon sa Ginoo, brad, sis, pastor, dai pang snacks, kaon para sa ministry, dai balon para sa imong mga lakaw. Sa panahon nga imo nang buhaton, matandog ang kasing-kasing sa Dios. Hinumdumi, gimonitor ta ni Lord. Sa panahon nga imo nang buhaton, malipay ang Dios. Nga ikaw, usa ka maayo ug buutan nga sulugoon. Samtang naapatas kalibutan, ayaw gyud tuguti nga duna kay igsuon diha sa simbahan nga imong mapasagdan. Labi na sa mga sulugoon ug sa mga kapastoran nga tinud-anay nga nangalagad samahan. Unsaon aron excited ka sa pagbalik unya o pag-abot sa atong Ginoong Hesus? Una, mao ni siguruhon nato,
atimana ang imuhang isig ka magtotoo. Buhat Kapitulo 20 versikulo 28. Mauni angay natong paningkamutan mga kaigsunan kining naa sa Buhat 20:28. Ingon sa diha mga kaigsunan kos Ginoo, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon og ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. Ati man na usab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang mga anak. Kini nakigsulti si Apostol Pablo sa tanang mga leaders, sa tanang mga simbahan sa Efeso. Nakigsulti si Apostol Pablo sa tanang mga pastors, sa tanang mga leaders, sa tanang mga pastor o pangulo dias pamilya sa lawas sa Dios. Tulo ka bahin ang ipakitang trabaho sa matag tao nga nagtuo ug nahimong alagad sa Ginoo. Ikaw na. Kinahanglan bantayan nato atong kaugalingon. Atong kaugalingon mo'y bantayan. Ayaw bantay ang ubang kaugalingon nga dili imong kaugalingon. Ang imong kaugalingon bantay. Kung nakapangalagad ba nag Dios, imo bang gihalad na sa Dios? Nagkinabuhi ba ng balaan? Nagkinabuhi ba ng matarong? Bantay. Kay maunay imuhang katungod nga magbantay kas imong kaugalingon. Ikaduha, samtang buhi pa ka ug may kusog ug batan-on pa, ati man na ang mga magtotoo nga kitugyan sa Dios kanimo. Kinsa man na sila? Kanang naas imong pamilya, kanang naas imong simbahan, ati man na tagaay sila sa imong gugma. Dahil ingon dahin siya, ikatulo ang simbahan. At man na usab ang simbahan sa Dios nga naiya sa pinaagi sa dugo sa iyang anak. Kanang simbahan mga magtotoo. Kanang paghalan nimo offering, pagtabang nimo sa imong sikataw, kanang mutabang ka aron mudako ang buluhaton niya sa simbahan mapagaan. Dako na kay nagpunto sa tubangan ni Lord. Kay maunay muhatag nimo ka-excited unya sa pag-atubang nimo o pagbalik o pag-abot sa hari nga mao si Kristo. At imana ang imong kaugalingon, bantay imong kaugalingon nga makaatiman ka sa imong isig ka magtotoo. Bantay imong kaugalingon nga makaatiman ka sa simbahan. Maunay angay natong paningkamutan. Ikaduha kung unsaon nato aron ma-excited ta mga kaigsuonan sa pagbalik ni Jesus, kanang di bitaw makuyapan, kanang makabarog ta, makaharong ta, excited kayo ta. Igsuon ko sa Ginoo kinahanglan atimano nato ang mga karnero. Diha sa Juan, gidala ko sa Ginoo diha sa Juan 21. Sa kinabuhi ni Pedro 21 versikulo 15, diha katulogi pangutana si Pedro. Si Pedro aning panahon na wala pa niya ang balang espiritu. Kung ikumparar nato, ang kuna nga naa kay balang espiritu. Si Pedro aning panahon na wala pa say balang espiritu, kay niabot ang balang espiritu sa dihang hapit na bayawon si Jesus dito sa langit. Unsay gipamulong ni Jesus ngadto kang Pedro diha sa Juan 21:15. Humanilag pangaon nangutana si Jesus kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw pag higugma nimo niining mga butanga? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, ati man na ang akong mga nating karnero. Mangutana, takin sa man na si Pedro. Si Pedro usa ka magtotoo. Si Pedro
nahimong tinun-an ni Kristo. Kinsa man na siya karon, ikaw na igsuon. Ikaw ang Pedro sa atong panahon karon. Di ba? Magtutuo ka. Di ba? Nagpabautismo ka, dili aron mamimros imuhang simbahan, kundili mahimo kang tinun-an ni Kristo. Kung magtutuo ka, sumusunod ka, believers ka, followers of Jesus Christ, soldiers of Jesus Christ, kung ikaw tinun-an, Kristohanon, doon na kay giatiman. Pero kung saon nimo pag-atiman kung ang imong kaugalingon ray gitagbaw, kaon dito, pasikat dito, balit dito, pretidaghanan, nindot kayog mga bag, nindot kayog mga sipatos, nga wagani ka mo ingon nga, Pastor, daig palalit sipatos. Pastor, daig palalit pulo. Pastor, daig palalit ang sa padya. Di ba? Ikaw ug ako gimonitor sa Ginoo kung giunsa nato pag dumala ang panalangin sa Ginoo. Mao na mga kaisunan ko sa Ginoo. Imo bang giatiman ang mga karnero sa Ginoo? Nagpa-feeding ministry ba ka? Feeding. Nagpa-snacks bakas mga worship team? Dili kaya na ni pastor kay walay income si pastor about diha sa trabaho. Kaya ang iyang trabaho pag-ampo sa Ginoo aron kamo maproteksyonan, dasigon, makapadayon. Pagpamalandong siyang pulong, Lord, unsa may imo mga pulong alang kanamo. Kay kung ninyong patrabahoon pa si pastor, unsaon pa man niya pagpamalandong, unsaon pa man niya pag-ampo, unsaon naman niya pagwali sa mas atong gibuhat karon. Muna niingon si Jesus, magtutuo, Kristohanon, gihigugma mo ba ako? Ingna, isulat diha, gihigugma nako si Jesus. Isulat diha sa inyong comment, gihigugma nako si Jesus. Come on. Isulat diha, isulat gihigugma nako si Jesus. Kung gihigugma ninyo si Jesus, atiman na ang mga karnero. Kung imo nang buhaton mga kaigsunan, excited ka nga mo abot si Jesus, nga mo abot ang imong agalon, nga mo abot ang imong hari. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Tinuod maunay mahitabo mga kaigsunan. Ingna, gihigugman ako si Jesus. I-comment na diha, I love you, Jesus. Kung gihigugman nimo si Jesus, atiman na ang mga karnero ni Jesus. Ayaw pagtagbaw sa imong kaugalingon. Mga mahalon imong paliton para sa imong kaugalingon, mao na imong kalipay. Sa panahon nga mo atubang ka ni Jesus, ikaw ray malisang, ikaw ray makuyapan. Kung di ka gustong malisang, kung dili ka gustong makuyapan, atiman na ang mga karnero. Ayaw mga post o mga FB nga murag nagpalaway ka, nga inana nakakadato ka kwartahan kay trabaho, dili na mao ikalipay sa Ginoo. Pagpus hinuon dihas imong FB sa imong account, nga gihigugman nimo si Lord. Gihigugman nimo si Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Giandam kita sa Ginoo mga kaigsunan. Grabe ang pag-atiman sa Dios sa atong kinabuhi. Giandam ta pag-ayo niya. Higugma ta pag-ayo sa Ginoo. Maayo gayud ang Ginoo sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Panginoon,
pagkong magmahal. Ang iyong kaawa ay mapawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Maayo ang Dios sa tanang panahon. Maayo ug walay makalabaw niya. Inana ta kamahal sa Dios. Gipahinumduman ta niya kung unsaon nato paggamit ang atong kinabuhi samtang naghulat ta sa iyang saan nga mobalik siya. Ng oras, sa bawat araw, Di man mga kaigsunan ako ning balik-balikon laging tapat. ang katawhan sa Dios, ang mga sulugoon sa Dios, ang mga higala igsuon ni Jesus. Kanang imong mga kauban sa imong balay, kauban sa imong trabaho, kauban sa imuhang simbahan, imong pastor, alagad sa Ginoo. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Ikatulo mga kaigsunan ko sa Ginoo nga ato ang ampingan mga kaigsunan aron excited ta nga mo balik si Jesus mga kaigsunan. Ikatulo, kay ang una mga igsuon alang sa mga nag-take note. Una, aron excited ka sa pag-abot ni Jesus. At imana ang bantay imong kaugalingon o niya at imana ang imong sika magtotoo, at imana ang simbahan. Sunod, at imana ang mga karnero kung higugma nimo si Jesus. Ikatulo mga igsuon aron excited ka kanang naa sa ikatulo, dapat excited ka sa buluhaton sa Ginoo. Diha sa buluhaton mga kaigsuonan, sa imong pagpamuhat dapat ang imuhang kinatibuk ang kaugalingon imong giampingan. Kung nagtrabaho ka, nagnegosyo ka, kung naa kas biyahe, ampingi ug ampingi kanunay ang imong kaugalingon. Ug mao ni imong buhaton aron imong maampingan ang imong kaugalingon. Dili imong tagbawon ha, imong ampingon. Imuhang ampingan. Diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 3:14. Kini ato na ning gi-share diri sa atong programa. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 14. Responsibilidad ni sa usag-usa. Tagsa-tagsa mao ni angay natong buhaton. Samtang gahulat ta aron ma-excited bitaw ta sa pagbalik ni Jesus. Ingon sa 14 mga kaigsunan sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 14 nag-ingon. Busa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Wow. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Mao ni atong paningkamutan nga dili gyud ta masaway sa Dios. Kinahanglan magpabilin tag putli, balaan, matarong. Ang makatabang nato maura gyud ang Biblia. Ang makagiya nato ang Biblia ra gyud. Mao bitaw nang ang Dios kanunay nagpahinumdom. Dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Ang makatabang nato mga kaigsuonan aron padayon tang putli pulong sa Dios. Kay maunay gisulti ni Jesus
nahinlo kamo pinaagi sa akong mga pulong. Juan 15:3. Unya, ingon pagyud siya mga kaigsuonan ang wali ni Pedro mga kaigsuonan nga nahinlo ta pinaagi sa pagsunod o pagkinabuhi sa kamatuoran. Matud pas unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 22. Akong basahon. Karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-ano ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo, paghigugma ay kamo sa kinasing-kasing gayon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. To God be the glory. Hallelujah. Karon na hinlo na kamo pinaagi sa pagsunod. The word pagsunod, aksyon. Doon na kay gibuhat. Doon na kay gihimo. Ang imong pagbuhat maoy nagpakita nga ikaw tinud-anay nga naghulat sa pagbalik ni Jesus. Nagsunod ka eh. Unsay gibuhat ni Jesus, imong gibuhat. Kung si Jesus mga kaigsunan nagampo, Marcos 1:35, pagampo sad. Pagampo. Si Jesus nagtudlo, nagwali. Si Jesus nanambag. Walay Kristohanon nga tinuod nga kiat. Ang tinuod nga Kristohanon sama sa kinabuhi ni Jesus. Ingon siya na karon na nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran. Pagsunod, to follow who is Jesus. Ingon day siya, og may matinud-ano ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo. Ang matinud-anon nga gugma mga kaigsunan, gaatiman, nagpakabana sa iyang isig ka magtotoo. Concern. Kinsa man ang iyang isig ka magtotoo? Number 1, kanang naas imong pamilya, imong mama, imong papa. Concern ba kanila? Or concern kas laing pamilya, pero imuhang pamilya gipasagdan ra? Magsalir na, dili. Ingon ang Biblia, ang dili magatiman sa iyang mga parente, ilabi na sa sakop sa iyang pamilya, nagsalikway sa iyang pagtuo. Ug mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Kay ang tao manggod nga magtotoo, sama nimo, wa kamo atiman sa imong pamilya. May kamo tambag-tambag og tao, pero di gani ka kapailob sa imong pamilya. Kalitra kag paningka, kalitra kag kasuko. Wala nimo tarong pagtagad pakana imong mamag papa, imong mga igsuon. Giilad ra nimo imong kaugalingon. Munang pagkinabuhi na. Unungan natong mga sipyat katong dili mao, pagbago na. Pagbago na mga kaigsunan sa panahon nga nadungog nimo ni mga kaigsunan. Pagbago na. Usba na ang imuhang prinsipyo, imuhang kinaiya. Kung dili gani madala nimo bag-o, puasahi. Pagpuasa para sa imong kaugalingon, Lord, baguha ko. Baguha ko nga sama kanimo. Amo nay pinaka-importante mga kaigsunan. Kinahanglan maningkamot ka nga dili gid ka masaway. Kay tan-awon man ka inigbalik ni Jesus. Giunsa man nimo paggamit ang panahon. Ang panalangin nga nanimo basig nagtagbaw ka pag-ayo. Nagpagwapo unya ni mahal ka ikag mga gamit samantalang imuhang mga igsuon ang imong mga sulog ang igsuon ni Jesus, ang mga katawhan ni Jesus, ang mga sulugo ni Jesus, ang mga lagad ni Jesus nga mao ang imong isig ka magtotoo. Imo rang ipasagdan. Kakita mo, nakasabot mo. Akong nagasulti, kabalo ko nga naamoy na absang mensahe. Sunod mga kaigsunan, dihas ato ang pag-atiman or pagbantay sa atong kagalingon aron mahimong excited ta. Nagisulat ni Apostol Pablo dihas Tito. Tito kapitulo 3 versikulo kapitulo 2 versikulo 11.
Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Kanang grasya mao si Jesus. Ang grasya, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan. O kalibutanong kailibgon, nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhing mapinugnanon sa kaugalingon matarong og Dios nun. Kinahanglan ingon ni ini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inig padayag na sa himaya sa atong gamahanang Dios og mangluluwas nga si Jesucristo. Kabalo ba mo mga kaisunan, kinsay makatabang nato aron malikay ta sa kanang tawhanong kailibgon? Kinsay makatudlo nato aron makabiya ta sa kinabuhing daotan? Kinsay makatabang nato aron biyaan nato ang kalibutanong kailibgon? Kabalo ba mo mga kaigsunan? Ang pastor, ang simbahan. Kung ikaw Kristohanon, kanunay kang naminaw sa imong pastor, sa mas imong gibuhat karon, unya madinawaton ka, dako kay nang makatabang aron biyaan nimo ang salawayon, ang kalawayan, kinabuhing dautan, kalibutanong kailibgon. Maunang ako mga pagdasig, ipadayon ang imong pakiguban sa atong programa kay diha ka malig-on. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan, ayaw pakyasa sa pag-share ni ining ato ang programa ngadto sa imong pamilya, sa imong higala, aron mahimong excited pud sila sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Dili unya sila malisang, dili unya sila makuyapan, kay sila andam og takos man nga moatubang sa panahon nga moabot na ang atong manlalaban. Dunay usa ka istorya mga kaigsunan kini tinuon ni dadon kamo sa istorya. O kining istorya ha mga kaigsunan, gisulat nis Biblia o gisaysay ni sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan. Kining mao nga sugilanon. Naa sa Mateo Kapitulo 24, ako ning basahon mga kaigsuonan. Mateo 24, 45. Sugod 45, 50. Mateo 24. Mao ni ako ang gibasa kaganina. Ako rin paspasag balik pagbasa. Busa kinsa man ang buutan og maalamon nga sulugoon, katong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang sulugoon aron paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Pagkapulahan ni atong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman ni ini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung dautan siya nga sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon, og musugod siya pagpanunal sa iyang mga kaubang sulugoon, og magpalabig kaon og inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoon mahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya paabota og sa takna nga wala niya hibaloi. Unya tagod-taguron siya sa agalon og ipahamtang kaniya ang gidaganan sa mga tigpakuring nun. Dito maghilak siya o magkagot ang iyang mga ngipon. Kabalo ba mo mga kaigsuonan, kinay mao nga istorya daghang kay ining nahitabo, kanang tinuod yun nga hitabo ba? Dunay usa ka dato nga naasay mga anak nga gibilin. Unya gihimuan kanining drama. Unya ning panaw siya, ning biyahe siya, kibili niya sa iyang mga sulugon ang iyang mga anak. Unya wa siya makabalo nga uban na sulugon gibugal-bugalan o gipasagdan ra di ay ang iyang mga anak.
Pero doon ay mga sulugoon nga nag-atiman o mingtahod yun siya mga anak. Katong mga sulugoon, mga kaigsuonan, pagkamatikon nga moabot na ang agalon, sakay sa dakong barko. Dako kay barko. Pag abot yun, pagdunggo sa barko, ang mga sulugoon naglaray des pantalan. Kabalo ba mga kaigsuonan? Katong mga sulugoon nga nagbugal-bugal sa anak sa agalon, ang uban ng layas. Nang layas na. Ang uban gikulba-kulbaan, gikugang-kugangan, gikuyawan sa ilang binuhatan. Pero ang mga sulugoong buutan, kabalo mo, excited kayo nga moabot na ang ilang agalon. Kinsa man unya ang makuyapan og malisang kulbaan sa panahon nga moabot si Jesus. Ako nagpray nga dili na ikaw. Kinsa man unya nga excited inig abot ni Jesus, ako nagpray nga ikaw na na. Ikaw na na. Excited. Ako, ikaw, kitang tanan. Sa tanang mga listeners sa Shine FM, I pray nga excited ta sa pag-abot sa atong Ginoong magluluwas. Amo na ato ang iempo mga kaigsuonan nga excited ta nga moatubang sa pag-abot ni Jesus. Kay doon na tayo giatiman, nagpakaon ta, nagbisti ta, nagpainom ta. Samtang may panahon pa, buhato na to ni samtang oras pa. Ulan bituon mi hilat, ang adlaw na matay, ang luluwas sa yuta na laglag, ang lawas niya sa pro. Mag-ampo ko para ninyo mga igsoon nga doon na mo'y gugma sa mga sulugoon sa Ginoo, sa katauhan sa Ginoo. Doon na mo'y gugma sa iyang mga higala, sa iyang inahan, sa iyang mga igsoon, katong nagtuman sa iyang mga pagtulunan. Kinsa ganito sila? Kanang naas imong Pinoyanan, imong mama, imong papa, imong mga igsoon, imong mga igsoon di simbahan, imong mga pastor. At tukos mga pag-ampo niya, iisa inyong kamot kay mag-ampo ko para ninyo. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, akong gipandong, giisa ako mga kamot diha kanimo sama nga ako kining gipandong sa tanang mga tao nga nakadungog o Dios sa imong mga pulong nining tagnaa. Amahan, ako silang itugyan kanimo, ako silang isalig kanimo, guniti sila kanunay, nimo silang proteksyonan og dasigon, usba kanunay ang ilang kasing-kasing nga malain kanunay sa imo mga pulong. Ang ako mga kaigsuonan nga nagsunod sa Shine FM nga gidumala si mo alagad Pastor Kim Ryan Makasaol uban sa tanang DJ sa Shine FM sa Tehil giholngan o sa Kasumandi giholngan, sa tanan nimo mga alagad, mga pastoran, sa tanang mga pastor nga nagdalag mga simbahan, I declare blessing, I declare anointing, I declare victory, I declare in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Salamat Ginoo bisan pa sa mga kaigsuonan nga nagtrabaho karon, nag-eskwela, nagnegosyo, nagbiyahe, amo mga kaigsuonan nga nakaro silang Pinoyanan. I declare ang imong pagkamahinatagon, ang imong pagkamaluluyon, ang imong pagkamatinud-anon, ang imong gugma kanunay nimong ipabati kanila, ang kalinaw nga gikan sa imong trono, sa imong presensya, may hari sa ilang Pinoyanan. Salamat Ginoo nga ang matag usa ka sulugoon karon nga nakadungog sa imong mga pulong, ang tanang magtotoo amahan, doon na na'y pagpakabana sa ilang Pinoyanan. Kaya ang naas ilang Pinoyanan, ang imo mang mga katawhan, imo mang mga sulugoon, imo man silang mga ulipon amahan, ibutang sa among kasing-kasing ang pagpakabana sa imo mga katawhan. Salamat o Dios nga silang tanan Ginoo nga akong mga igsuon, sama kami kanimo
nga mihalad sa among kinabuhi, dili sa among kaugalingon, kundi alang sa imo makatawan. Salamat o Dios sa imuhang pagpanalangin. Dugang kusog, dugang kadasig, maayong panglawas, I declare in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Ang pagkabuutan, ang pagkamatinud-anon, ang pagkamaayo, maoy ilang mabatunan. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ang pagkamapaubsanon, ang pagkamapailubon, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mo'y maghari kanamong tanan nga imong mga katawhan, Amahan. Amahan, dasiga kami sa pagtinabangay, pagbuhatong maayo sa imong atubangan. Kung padayon ka namong simbaho kalagaran, kay maumang kini ang imong ibutang sa among kasing-kasing niningtak na. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Amahan, sa imong pagkamaayo. I-bless Ginoo kini maong programa. I-bless Ginoo ang Shiny PM sa Kansumanding, sa Tihil, sa 95.9 o sa 96.5. I declare blessing sa imong lagad, Pastor Kim Ryan Makasaol, ug sa iyang asawa, sa iyang mga anak, sa iyang pagpadagan, Ginoo, ni imong istasyon, ug sa tanang mga tao nga nakadungog, Ginoo, pinaagi ni maong FM, Lord. I-bless Ginoo bisan ba mga kaigsunan sa bual-bual, sa Badyan, tanan nga makadungog, Ginoo, maabtan ni ining maong FM. I-bless Ginoo, i-bless Ginoo, tanan nga mga kaigsunan nga naa sa abroad, imong i-bless, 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 God. Thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus. Salamat, Ginoo, sa mga kaigsunan nga nasa Pilipinas, Luzon, Visayas, o Mindanao, sa nagkalaing mga lugar dapit, Ginoo. I declare blessing, Ginoo, nga mahimo mga instrumento sa pagtabang sa among isig katao, pagpakaon, pagbisti, pagpainom, kay amo kining gibuhat diha kanimo. Ako silang isalig diha kanimo, mga pagdaig, pagpasalamat. Alang lamang kanimo, Amahan, sa ngalan ni Isus, sa ngalan ni Isus, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios, mga kaigsunan. Hallelujah. Way katapusan ang atong Ginoo. Way katapusan ang iyang gugma. Way katapusan ang iyang pagkamaluluyon. Way katapusan ang iyang pagkamatinud-anon nga mutagbo sa atong gikinahanglan. Siya kanunay nag-uban kanimo. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Thank you, Lord. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan. Sayot ako sa pagkagamhanan mo,
sukat pa kani ato, giluwas mo ako sa bisan sang sakit, giayo mo ako aron makaalagad kanimo. Karon pandemik na, sakit o may kagutom pa, apan ang saan mo, hangtod karon na akon mo pa. Ilikon mo ako sa pagsunod sa pulong mo, aron makakuyo ko sa pagbaling mo. Mahal nga nasa kalangitan, ang iyo ako, luwas sa ang mga tao, kami pasayloan sa mga sala na kitaan mo, ug hiusaha kami sa goma mo. Karon pandemik na, sakit o may kagutom pa, apan ang saan mo, hangtod karon na angkon ko pa. Ilikon mo ako sa pagsunod sa pulong mo, aron makakuyo ko sa pagbaling mo. Mahal nga nasa kalangitan, naghangyo ako, luwas sa ang mga tao, kami pasayloan sa mga sala na kitaan mo, ug hiusaha kami sa guma mo. Relax sa panaksa, may paiba sa Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagipadlon, kay dili kakaikya sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang na ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, daya ko kitago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo.
unsay mga butang nga imong giambingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagapuliki, bisan sa kakadato tanan imong biyaan, yutag balay og salapi kini awayan lang, unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay batonan aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo, duha ka dapit iandaw niya langit o imperno, papilion kaniya o ang binuhatan mo, mao'y saksi kong asa ka samtang buhi ka pa, langit mao'y pilian samtang buhi ka pa, langit siguruhan samtang adlawan pa makapili pa kita. Biblia basaha mga wali paminawa, gamita ang tanan kay Biblia baya matuman, tanang binuhatan mo gantihan sa Ginoo, unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay batonan aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo, duha ka dapit giandam niya langit o imperno, papilion kaniya o ang binuhatan mo, mao'y saksi kong asa ka samtang buhi ka pa, langit mao'y pilian samtang buhi ka pa, langit siguruhan. Lulong kalipay akong natagamdaman tanang panahon, ikaw o Diyos akong kauban, ang pulong mo kasing-kasing ko minggaan, problema ko ako nang nataligdan, sayaw lang ako kay si Jesus akong Pangulo, sayaw lang ako kay si Jesus akong Ginoo, sayaw lang ako kay nagmadaogon ko koyo kanimo. Magmaya lang ako sa kalibutan, kay ang kadaogan ako nang nabato na, ang saan mo doon ako'y kasiguruhan, kay ang pagtulunan mo karon ako nagituman, lukso lang ako kay si Jesus akong Pangulo, lukso lang ako kay si Jesus akong Ginoo, lukso lang ako kay nang madaogon ko koyo kanimo. Si Kristo nagpakatao ug namatay sa Kalbaryo, ug ang tanan nga motuo dilihok man sa imperno, ug ang tanang may pagsalkan niya may kalipay o kasadya, ang kakapoy o kalistanan, kining tanan mga hanaw lang
Suot-suot sa kabukid, sa kasagputan, saka-saka sa kabukiran, pastanlukdo sa mga karga, kasi Kristo ang iwalita. Kay kung matapos ning tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahagog pagbuhat ning kalibutan. Walay magkapahibulan kanato sa pagpangalaga, pahaulan ang tuson lang, subay-subay sa kasapaan, aman dito sa unahan, kalagani mo iandam, dada sila sa pagtuo, ang manluluwas nga si Kristo. Suot-suot sa kasangkutan, saka-saka sa kabukiran, pasanlukdo sa mga karga, kay si Kristo ang iwalita. Kay kung matapos ning tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahagog pagbuhat ning kalibutan, sa kahagog pagbuhat ning kalibutan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nag-atiman nato, nagtudlo nato. Ako nagtuo nga ang mga pulong sa Dios nga imong nadunggan, nga nadunggan sa imong pamilya ug sa imong manghigala. Kitigan to ug makatabang to pag-ayo nimo. Aron mahimong excited ka sa panahon nga moatubang si Jesus. Si Jesus. Inig abot ni Jesus sa panahon nga ikaw moatubang ni Jesus, excited ka. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa ako mga kaigsunan nga mga nagpadayon sa pagpaminaw niining mga takna ang Dios magpanalangin. Nagapaubos sa ngalan mo, ania ako magpasalamat, ania ako sa pagdaig, utang makapay mo kanimo. Kung doon na mo'y mga pangutana, doon na mo'y mga ani ang doon na mo'y mga request, please message sa ako ang account Gideon Candelario o kahatik sa ako ang number 0932638434. Ania ako Ginoo. Sa tanang may share, ang Dios magpanalangin kaninyo, ang Dios magatagbo sa inyong mga gikinahanglan. Siya ang Dios magaproteksyon o makiguban kaninyo. Ania ako. Sa ato mga kaigsunan ni Jimuel Bodadong Duay, good evening. Realin Joy og ni Marlene Hingay, salamat sa kanta pastor, saka-saka suot-suot. So si RD Sudbisin, God bless pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Si UPC John Mark Baklay, UPC ka pastor. Okay, matana siya. Salamat kaayo. Si Robin Mila Dila Baklay. Okay sa mani, maayong gabi watching from Liti. Ato ba kaigsunan sa Liti? Hi, hi. Gikan ni Renel Dolingoy diha sa Dumaguete. Good evening. Og sa tanan mo reply, good evening, good afternoon. Og sa tanan nga mo reply, ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban. Gikan ni Maricel Henriksin, salamat kayo pastor, nakapaminaw gyud minimo. Dili ko pa muadto sa work. Wow, salamat sa iyo na. Sa tanan nga nato makag-uban mga kaigsuonan, ang Dios magauban, magapanalangin. Ugma, wala ko'y live anang buntag kay magbayanihan mi adto mi South Hills sa Tisa, Cebu. Barangay Tisa, sakop Cebu City mga kaigsuonan. Naami balay sa amo ang usas mga musician sa among worship team, among tabangan og gamag balay.
magama migbalay sa iyahang balay. Tabangan namo mga kaigsunan, magbayanihan mi mga kaigsunan ko Ginoo. Taga-asa ka pastor? Taga Cebu ko. Taga Cebu ko, naara ko sa Cebu. Aniya, good evening pastor, watching in Balamban. Good evening sa mga Balamban, taga Balamban. Hi, hello. Good evening ninyong tanan. Si Connie Di Dios, salamat pastor, watching in Egypt. Uy, Egypt. Egypt. Good evening, kumusta mo sa Egypt? Ang panahon nga kaniadto powerful mga kaigsunan nga nasod sa panahon ni Paraon, pinaagi usab ni Joseph mga igsoon ko sa Ginoo. Kumusta mo diha sa Egypt? Layuan na ninyong naabdan oy. Salamat kayo si Ginoo sa inyong kinabuhi. Kumusta mo diha Sister Connie? Diha sa Egypt. Amping mo diha. Ang Dios maguban ninyo. Si Rosalie Narciso Narcico, masarap pakinggan ang pulong mo, pastor. Dalaygon ang Diyos, ang pulong sa Diyos. Napakamasarap, napakasarap pakinggan ang salita ng ating Panginoon. Dalaygon ang Diyos, mga kaigsunan, gikan ni Girante Sigafo Fau. Pastor, God bless. Salamat sa himansahi from Kinam, Malapatan. Asam ning Kinam, from Kinam. Kumusta mo dias Kinam? Si Maria Lorgina, maayong gabi pastor, watching from Pagadian City. Good evening sa ato mga igsoon nanganaas Pagadian. Together Church UPC Davao City ko pastor. Wow, nagsunod ko sa inyo hanga koan. Anyuhang page sa koan. Ining Together Church. Salamat kaayo sa inyong pagsunod. Okay, di gihapon pastor OFW. Pastor, importante na akas Ginoo. Ma-OFW man ka, naamang ka diri sa Pilipinas nanarbaho, importante sintro nimo ang Ginoo. Kanang inigbalik bitaw ni Jesus, inigabot ni Jesus, excited ka. Para excited ka katong mga mensahe nga ihang gitudlos kanato, kanimo, kanako, kanatong tanan. Ato tong ikinabuhi apply samtang bata mata. Batanon bata ba? Napatay kusog. Si Annalyn Katigbi. Good evening everyone watching from Pasay. Magandang gabi sa ating mga kapatiran dyan sa Pasay. Kumusta kayo dyan? Ingat kayo lagi. Ang ating Panginoon ay lagi niyong kasama. Kahit saan kayo magpunta. Talagang totoo ang sinasabi ng ating Panginoon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Hindi yan magkakamali. Hindi yan magkakamali, mga kaigsuonan. Si Bibian, maayong gabi. Si Peter Bellew, okay. OFW ko, pastor. Okay, salamat kayo. Si Joseph Suguran, pastor, maayong gabi diha. Salamat, pastor, sa imuhang alawiton. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Brother Joseph. Si UPC John Mark Baklay. God bless, God bless you, pastor. God bless, God bless, God bless. Salamat kayo. Si Lia Suminod. Good evening, pastor. Rich Way sa tinuod lang. Aki, salamat kayo. Rich Way. Si Robin Mela de la Peña. Happy Sabbath, pastor, from Leyte. Happy Sabbath. Happy Sabbath sa tanan. Happy weekend. Happy Sabbath. Thank you, thank you. Yes, amen. Hallelujah, pastor. Gikan niya UPC. Si Connie di Dios Quico. Thanks sa mga pulong, pastor. Na-miss na ko ang pagsimba. Okay, i-follow ra kining ato ang kahayag ni Cristo page, sister ko Kuni. I-follow lang kay every Sunday mag-live. Karong Sunday to ako sa bukid sa Naga, adto ko maglawali. Pero live ra gyapon dire sa ato ang main church dire sa Kalunasan, Cebu City. Salamat kaayo sa atong buhi nga Dios kasi nagatiman ka nato pinaagi sa pagpahinomdom, pagtudlo kanon na sa mga pulong nga maoy mugiya nato sa matag kinabuhi samtang nagpuyo patas kalibutan. Ayaw gyud tuguti nga dili ka excited sa pag-abot ni Jesus. Kinahanglan paningkamutan nato excited ta kanang inig naog lagi ni Jesus, mga kaigsunan. Kanang bitong wow, grabe ka excited mulali na taglangit. Wow. Salamat sa Ginoo. Gikan ni koan request ko gasong, pastor, maayo ka napabatay oras alas 10 mo uli pa man ko. Mauli naman ko. Dili lang kayo ko mo ko ano gasong, no? Mga ilo ko gasuri. Pasensya kay ugma sa gabi na lang.
UPC Jan Mark Baklay ugma sa gabi mag-live ko ugma sa gabi kay wala ko'y practice sa music. Bernard Dakuma, good evening Pastor, God bless you from UPC Caloocan. God bless you po Pastor, God bless you po, God bless you din sa iyo. Ang Diyos ay laging kasama niyo lahat sa lahat ng araw. Kalaygon ang Diyos mga kaigsuonan. Unya pakipalo lang sa ato ang page, unya paki-share and like sa ato ang page para mas kakita sad ang uban mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ingon si Maricel Henriksin, nag-follow ko sa tanan nagwali basta magwali kay dire sa gawas lahi ra kaayo. Ang pagsimba bisan makapaminaw na lang ta bisan na live lang. Tinuod na lahi gyud kaayo diha. Hello Pastor, maayong gabi, maayo kaayo ang pulong sa Ginoo. Watching from Kuwait. Kuwait. Good evening. Unsa man oras sa diha sa Kuwait karon? Ang Dios magpanalangin, ampingan mo sa Ginoo diha, proteksyonan mo sa Ginoo diha. Ang Dios dili gid siya mopakyas sa iyang mga saad pag matinud-anon ra gyud kanunay kay ang Dios matinud-anon labaw sa tanan. Gikan Lorna Humildas Navarro, good evening Pastor og sa tanan nga naa diri. Ni Florat Ikat, good evening, dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Gikan ni Rosalina Narciso Batubalani, Pastor, okay lang ba hindi ako makasamba kasi may trabaho ako sa live lang ba nimo? Okay. Ang pagsimba mga kaigsuonan pwede gani ikaw ra usa. Pwede ra ikaw ra usa. Diri sa atong live. Bisan asa pwede ka makasimba. Like ni David, nag-inusara siya. Pero kung may kahigayunan ka nga, musimba nga, mo makighalubilo sa imong isig ka magtotoo, just buhata. Buhata. Pero kung ikinahanglan mga kaigsuonan, pwede ka makasimba sa Ginoo bisan na ara ka sa kwarto. Pero ayaw, himo ang rason nga di gyud ka kaadtog simbahan bisag makaadto ka. Kung wala gyud kasi makabisan asa. Pero kung di gyud ka kaadto o makaadto ka, pangitag simbahan na. Okay. Lahutay lang gayon Pastor kay mulahutay hangtod sa katapusan maroy maluwas. Gikan ni Ruben. Si Sim, okay, salamat kaayo. God bless you Pastor ni Sister Nori. Itang Sister Nori. God bless, God bless. Asa mo karon? Silin Lorin. Amin, dalaygon ang Ginoo. Okay, mubasa pa gyud ko dire. Carmina Diugon Manti Bugado. God bless ninyo diha. Si Jimuel Budadong Duay. Good evening Pastor, I'm watching from Compostela Valley. God bless you always. Hi, ato nga kaigsuonan, kumusta mo diha sa Compostela Valley? Si Eve Oridnom, watching from Valencia City, Bukidnon. Good evening, maayong gabi, kumusta mo diha sa Bukidnon? Si Javilardo Saguban, good evening nimo diha bro, ang Dios magpanalangin. Si Giranti Sigafo Fau, na ako diri pa mao ba? God bless. Salamat kaayo sa Ginoo mga kaigsuonan. Maayong gabi diha Pastor, salamat sa mga pulong sa Ginoo gikan ni Renmark Martin Aroma. Okay, salamat. Si Zim O Imder, watching from Kuwait. God bless. Okay, God bless. Amping Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo. Amping. Okay. Adto ta sa pagpanamilit mga kaigsuonan. Unya adto ta sa theme song sa atong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Akong tagaan og pagtagad. Unya ato aning tagaan og kuan nawa man. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Kung doon na mo higayon mga kaigsuonan, bisitahi ang ato ang
ang ato ang YouTube channel KNK Official. Bisitahin dito na ako yung mga compose dito. Kining ato ang recording studio, kining nakas kong likod, kining ako arong gilaiban mga kaisuonan ko sa Ginoo. Kuan ni siya kining recording studio o niya lamisa na ako gigamaan niya naghulat ko sa kuan kanang time gyud nga magama kog lamisa kay ipasok man ako ang keyboard. Pag mapasok na nako ang keyboard, ako kay lamisa akong gamon ining mapasok ng keyboard, mutawag nako sa ako ang kanang tig-record yun sa akong kanta. Kanang Ayaw Usike, Langit ang Pilia, daghan kaayo, si Jesus Higala, Ang Pinging Kinabuhi Mo, na yung kuan, kanang Lahutay Lang, Ginikanan, daghan kayong nangayo na nako anang kantaha. Nya napag ko'y bagong mga kompos, ngawa pag yun ako ipagawas. O niya, ako ning kuan gihulat nga magamaan ako glamisa para magkasugod na gyud ko final nga pagsugod og record sa atong mga kanta para pagdasig pagpakpukaw sa atong mga kaigsunan aron maandam sila sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Okay, atong oras alas 10 kinahanglan ng pahulay kay ugma kuan pa kanang muadto pa ko sa kuan kanang bayanihan pagtinabangay pag hinigugmay pag dinasigay. Ug kabalosad ko nga naa po may trabaho ugma. Importante mga kaigsunan bisan asa ta sentro nato ang atong kinabuhi sa atong Ginoong Hesus nga mobalik nato aron lalinon ta. Ang pulong mo kinabuhing bag-o. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tahanan, bisan kalibutan, mahanaw sa Latugos mga pag-ampo mga kaigsunan before ta mag kuan moadto na sa pangatulog unya moadto na sa pagpamahulay. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat Ginoo sa imuhang pag-atiman o pagbantay kanamo. Samtang moadto na kami sa pagpamahulay uban ni kami proteksyon ni kami, tabuni kami kanunay sa dugo ni Ginoong Hesus. Di mabati kanunay namo ang imong presensya. Amahan, salamat kanunay sa imong mga pulong, salamat kaayo sa imong mga mensahe. Namoy nagligon ug nagdasig kanamo aron magpabilin kami nga magkinabuhi nga nay paglaom, pagtuog, paghigugma kanimo. Salamat Amahan, kabisan asa ang akong mga kaigsunan nga lugar dapit nasod, ikaw ang Dios ilang kauban. Bisan asa sila, Amahan, salamat nga imo silang lipayon. Tagaan og kalipay, tagaan nimo kalinaw nga mo'y gikinahanglan sa ilang pag-alagad kanimo. Aron sila makahalad sa ilang kinabuhi diha kanimo, Amahan. Dalaygon ka nga Dios akong gilagaran, among gialagaran, among gisimba gipasidunggan. Among kinabuhi, among itugyan diha kanimo. Tipigi kami, guniti kami sa ngalan ni Jesus. Mga pagdaig pagpasalamat alang lamang kanimo, Amahan, sa ngalan ni Jesus. In Jesus name. Amen. Kini si Pastor Gideon moingon na usab ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Bye-bye. See you next live. Ugma sa gabi mga kaigsuonan. Ugma sa gabi live ta. God bless, God bless, God bless. Bye-bye, bye-bye. Ingat, ingat. Good evening, good evening. Good morning, good afternoon sa Moripli. God bless. And share, like, and follow. Bye-bye. kanang panahon, di mo akong iubanan. Tanang hitabo
isdanan. Dili usab maihat imong tabang. Pagkahimog suko, imo akong giubanan. Sa tiyan pa lang ako, imo na kong giatiman hangtod karon. Ikaw gihapon ang tanan, nadakin asko